presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello mga kasama. Kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awagong ko kamo nga magamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Mirce. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Mirce. Kini akong problema, bahin ni sa kabuang sa kong bana nga naisangpot na hinuon sa dakong problema. O garon nyo masabta ng akong sugilano, no? Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Day! Unsa man, di alam ko sa kusina. Nga naman. Balik ka, day! Anto sa kong team na ya! Ha? Anto sa kong team! Magunsa ka dito, uy. Day, abili mo, tuwaron dito ang taga-RA Appliance Center. Nag-display sila dito kung kaysa ko na itong gusto mangutang. Ha? Tuwaron dito. Oh, ay mayo, mga tuta! Mananaw ta dito! Unsang sa itong utangon dito? Mananaw ganita, basig doon natin, maggustuhan dito ba? Ah, sige, tana. Nakusama ka diha? Nagluto in taon, uy. Ah, sudan? Oo, atong sudan sa paniud to. Yan na lang eh. Mga tuna ta dito kay pasin pag maunahan niya to. Dali na! Paginoon ko kadaghan bang tao ani idi, uy. Tumal, mananaw po doon sila. Mamili po na. Kuya, paritan mo tayo. Oh, pre! Oy, sige mo? Mili mo, pre. Masama na mong gikuha niya, pre. Muta ko TV, pre. Kanang TV yun. Flat screen ba ka TV? 42 inches. Wow. Sa may mga requirements ana nila, pre. Payslip naman, pre. Nya na ID sa imong gitrabahuan. Ay, raba ko'y payslip da. Ay, salir ka na. Ako bitaw. Waman sa payslip. Unyang yun sa mo. Ano pa, pre? Ako, pabuhat ako sa akong anak. Ha? Pabuhatin, pre. Sige. Pumili na niya. Huwag na kayo mapilian. Ato rin sa bahay. Kaya mahimo itong payslip sa akong anak. Kanang marumaro nga payslip. Dali na. Oh, salamat kay pre, ha? Sige, kaya doon ako'y tanawon ng serial, pre. Katong Walking Dead. Dindot kayo. Ha? Huwag pa di makatapos ng silya, pre. Mga pa, dugay pa ka na. Walking din dito na kayo. Minatay, naglakaw sa Mga sumbi-sumbi na, pre. Ito makita dito. Mabo. Sige. Ari, mong tanaw sa... debate naman kayo nang... Uyo ka. Ano naman ta? Netflix naman ta tanaw. Dito tanaw ng TV. Netflix na ito, ha. Di ba kuyaw na tanawon, pre? Why, kuyaw na. Noon sa mga... Sige na, utang na. Sige, pre. Tanaw na yung Walking Dead. Dali na. Sige, pre. Di arma rin ni Dre. Na, bawa ko pinangita ni mo da. Ni arama di ka. Di ara in taon ko, eh. Hindot ka ayo ay tanawa. 9,000 ra. Sama na. Oven. Pwede ka makahimog cake. Pwede ka maglutog lechon belly. Kalami, ani nakagusto ko, ani dong. Mao ba? Buhat, ani dong. Ay, ang yaroy mo na naw sa taglayan mo yara. Dali, ito na. Dali. Nay. Motor kayo, nay. Motor ka. Mahal kay na, uy. Naunsa man ka, uy. Sige lang. Wapay down. Basta kayo makakuha lang ta.
pwede na mag-sideline ko kapahabal. O, di, magkakwartan ko, anak. Parehas bitaw na atong oven, makakwarta man ta ato. O, lagi, pero nakaparat ato, kay magpalit pa man tag para lutoon. Pag-unsa man ang oven, wa tayo kapalit para litson belly. Nya ka ng motor, wala na gasolina di ay, mudaga na nagbay gasolina. Kapalit pa na tayo ng gasolina. Unya, mabalik ka na dayon ang kwarta kung magpamasahero na ko, di ba? Mas nindot tong oven, uy, kay makanegosyo kong cake. Nya, pwede pag napadaghang inegosyo, pwede inegosyo po sudan. Unsa mo na siya, uy? Basta nakagusto ko atong oven. Ay, sige, pero may lalas. Mukha na yun. Tara. Katundo ha? Ha? Katundo ha paliton, yay! Di man ni obra sa akong bana o sa among kumpare nga si Kanot ang among ID o ang payslip o nakakuha gid mi sa maong mga butang. Unya, Nya, nagamit ni mo tong oven? oo, syempre unsa di ay nakaluto kog atong sudan kanang naas lamesa. Wow! Mahalon kay lutoan na, oven, pero ang giluto, uy, buwat! What? Okay kayo? Ang humantay kinumpra. Ay napagunaw-naan ng kompra, merci, kay atong datahan in taon, motor ug oven. Ang nahibaw man ta kang nagkuha kog oven, ikaw sa di ko kag motor, nagduble na noon na atong bayranan tanawa. Oh, iuli ng oven. Kay uli, kana imong motor may uli kay dako kay tagdatahan ana. Oh, unyag dako. Di ko ka kwarta. Karlo, bago pa rin ko naman sa hero ko balabal. Pila na may kita na ko. Niya anay 300 kapin. Sos, kagamay ana. Gamay. Ikaw na kay kita niya. Huwag pa mako na ninda sa may kitaon. Ano nga pamasad ka maninda? Unsa may ako ipalit para lutuunon? Kung gamita utog nimo ba? Gilang kita. Kung pala kita na ako sa balhabal, tiguma ha? Para nagkaikapalit og lutuuno nimo. Kana, naraman di ay na. Kanay ba na kamaong murimit sa kita? Mayo! Hala, Mayo! patay ang kolektor naman ni. Wala giaha ko para pas iti. Saan manin ako? Mayo! Wala tao? Wala na, di nyo kong tingog. Mayo! Wag yung tao? Unsam din ang nasa sod, ongo? Ay, wag yung tao. Balik ka sa daan ni. Ay, paita, siging balik. Puya, oy! Ay, salamat to, ana. Isibat na. Pagkaagnaw, aning tawhan na, hipaw na siyang, way tubag. Sa ato pa, way tubag, way tao. Ay, dukay dyo kay nilakaw. Pero salamat na lang kay to, ana, nilakaw na. Ay, pre, Kanot! Pre, may kinakita taron, pre. Oh, pre, pre. Na pre, naku, ani. Kining, pre. Nakadata ka itong gikuha ni mong TV? Oo, pre, data, hagbay ra. May paka, pre, kay nakahatagid ka. Ay, so, sapi na gilimpas? Mo ba? Tatangan di kami. Kami no, wag yun, pero ting ginakong tago kay naningil ang kolektor. Ano ba? Porbida, no? Kana, yun ba rin, diskarte yung mayo. Ikaw bitaw, sige lang kong diskarte. Sagid, pre? Ako bitaw. Mo kay klaro, pre, Mao ba? Ano kaya, pre? O diya, wag yung kitrabaho, pero diskarte lang daw ko na, pre. Kuya, wasan ni mo, pre, no? Kamao, diskarte, pre. Diskarte, hanap ka. Bitaw, pre, katong pagtago, di mo diskarte, ano ba to? Mao ba, pre? Ikaw gikanay? Nilakaw ko, Eh, gani ko din mura kong atakihon. Ano ka taon? Kulbaan mo ko, permi. Labi nagday mo sangpit. Kinsa may lampit? Ay, kinsa pa, katong kolektor. Gahapon ginervyos ko. Kani ang kolektor nagsigig sangpit. Wa ko mo tubag, bahala na lang yun. Ngano nga masa ni mo tubag ka? Ang naningil, uy. Nadi ko ikabaya di ay. Nga magagibilin. Ay, balibari lang ko. Kasi dili ka mo tubag. Abi pa lang, di kita bayad. Ay, ambot ani edi, uy. Nervyoso naman ko ani pirmi. Basta na manuktok, kuyawan ko. Parehas ganin na, nananuktok. Pero tigid akong kuyawa. Abi na akong kolektor. Nagkuha raman da islamaw.
Ay, nung sabaya ka, maunay resulta. Kanabang di yun ka pa balibad. Karoon na ako. Saan mo tangan niyo, eh? Iuli nung oven mo? Di lagi! Kanang motor maiuli aron makabayad ta ng oven. Makakwarta na yung oven. Ngano ko dili? Bitagay kog puhunan be kay maninda kog sudan. O di ba maghimo og cake para ibaligya be. Unya, gway Harlin, ha? Samot ang kapusoy? Ha? Malugi tang samot? Ah, saba ni mo di ay. Sasa ni mo, eh? Di juga kay bang mo diskarte. Di ka parehas di parikanot nga bisag way trabaho pero nakabayad sa gikuhang TV. Nakabayad na di siya, eh? In town kay may mangmangitag diskarte. Sa may diskarte ko nun niya? Nambot lang. Pangutan na dito kung sa. Unsa gud kay diskarte yan yung parikanot, ha? Manakabayad man sa TV, pero wa may klaro trabaho. Wa ka na siya mamiligyag siya bu. Ha? Aw, dudal na ni ako. Oh, uy! Parikanot! Siya na ni ka ba sa bahay? Ino, ko is puting ba ha? Unsa mo trabaho ina niya, no? Ah, panidaan ako. Bisag bugoy. Nag-standby man siya din is kulon. Uy! Wa ka na siya mangulboy din, eh? Kanahangan ba ya? Bebe. Ibiling ko na niya akong motor din niya. Nagkao man ko. Oh, di siya kailan ako. Basta din ang kayo ko padool ya. Distansya lang ko. Adara. Doon na kayo ko niya. Wa siya kailan ako. Mag-usam ka na siya din. Murag tumiki aklan. Ay, sige lang siya glantaw sa masakyan na nga mo agi. Murag po na yun siya giatman. May obserbahan ako na ako. Ginugo! Nalinsan siya parikanot. Oh, pero wa siya maigo. Pero natumbag yung parikanot. Naigo yung kato siya, no? May bangon yung parikanot. Sir, okay na ka, sir? Ha? Kira ma'am, madara yung plaza sa Panyawan lang namin tuwil. Agoy. Unya, unsa man, dadon ka na ako sa ospital? Ayaw lang ma'am, plaza lang nagtuni sa Panyawan lang namin tuwil. Hala da, uy. Oh, sa Sid Nabalaka lang namin ko. tuwil ba? Nabalaka ko nimo. Sige lang, tagaan ta lang ka kwarta. O, di ay 3 mil, sir, o. Unya, kung sa gani, kung magpadago ka ospital, tawagan ko, ha? Sige, okay. Salamat kayo rin, Tismail, mama. Salamat kayo. Sige, sir. Basta okay rin ka, ha? Sige. Kuyawan mal ko, uy. Abi mo na akong nakapatay na ko. Unya, biyaan ta lang ka, sir, ha? Sige, Sige, arin ako. Okay, basig na kay meeting taon. Sige. Tuan na. Bangon ko. Waki mercy. Kwarta na. Wa di ka maunsa, pre? Pretty? Ay, saba, pre, Akong diskarte. Dali rin yung kwarta, pre. Acting rin kailangan. Mao ba, pre? Oh. Mao di na kabayad kasi imong gikuhang TV, pre. Bisa nung wa kay klarong trabaho. Mo na gilingon, pre. Itawag kong diskarte, pre. Mauna kong diskarte. Mao ba dong? Oh, day. Dali, as kwarta lagi pa ni Kano, doy. 3 mil na yun. Sa ato pa, sa usa ka adlaw, katulo siya magpabangga, unya tag 3 mil, ano sa 9 mil? Ang adlaw? Oh, karapi. Nya doon sa may plano nimo. Wa para bata kadata sa oven ug sa motor. Patay gid ani. Sundong tatong diskarte ni Kano, day. Unsa? Basta mao na to, ha? Inikadasmag na nako, sakit na yun ka? Ha? Niya, hilak. Aron mo hatag ko tag iya sa kenan? Okay daw, ako'y bahala. Mahiki ko, anak.
Gitaw kong typol kani adto sa drama sa stage. Mahigit ko ng acting. Sige. Pantay ha, kay magpabangga ko. Sige dong. Kana dong ay. Kana dong. Sige. Binuang tanong imo ay. Ayaw na. Pero karga mo na. Matay daw na. Aw, hangyo lang sad. Kana. Kana nagbuong ay. Kay SUV na. Murag pag ko pa. Kwartahan ni tigit ng iyan eh. Sige dong, sige. Sige na. Pero tingalig maintimano kapag kabangga ha, di ka mabuhi ha. Ay, blaka. Member mo ito ko jumping Jack La Roger. Kung sa Cebu Stuntman. Mayo kay ko ani. Nanadong. Oh, tanong. Mulabang ako. Ginoo ko! Naaptan ka si Ini! Tabang ang akong bala na ligsan! Tabang! Salamat ka na ni pulis. Kwarta na ni. Sir, tabang ang akong bala sila nasmagan, sir. Kilalang bayran niya ang akong bala, sir. Pabayran na sila, sir, ha? Sir! Sir! Di mo rin ang bana na ligsan. Oh, sir! Kilalang bayran niya ang akong bala. Ingnan ang driver, sir. Pabayran niya pag-hospital sa akong bala, sir, ha? Hindi na may tabo. Ano man, sir? Tungugay ka ng sakyanan, di karnap na. Sakit ang saingan? Kung amo ng gigukod. Karoon nadakpan na mo ang driver. Ang nagkarnap ani. Ha? Mga di na mabayran ng imong bana kay nangarnap ang ganin eh. Huwag gani kwarta. Sa pagbayad nga, nadakpan pag yun. Patay. Hindi ka na ko gani. Hindi. Tingog, di, oy! Mao na mong problema. Nisamot na hinoon kay nagrabihan mas AD pagkabangga. Unya karon unsaon man ang muani kisa may mubayad. Mubayad kan tag-iya sa sakyanan gikarnap man da ito. Kasi mo buhaton ini oy unsa man ka mo ang pasultihon. Mercy. Hello, Ate Pres! Good morning! Good morning sa Pandakan, pinamungan sa sityo San Jose Dos, no? Ni Attorney Melanie Tukib o ni Gis Tukib. Salamat kayo ni mo, Attorney. Salamat, Tony. Anya, Lord, thank you kay Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagampo, sa katawan, tibo kalibutan. At si Jijel, Yes, Kuya Alan, shout out sa kong iyaan diha sa Ulango, Wilma, og Yayoy, Bagyo, Permeng Naminaw, Kadlawon, hangtod na sa gabi, salamat kaayo. Nya taas kay lang energy, kay diinom og Don Pepe Tablia. Nya para sa mga dagko ha, Don Pepe Dark Chocolate, ugom-ugom sa Diamond Yema, OBM Special, nya palit kay Crunchy, Paulitos Macaroni Crunch, og ang Tasty Fish Cracker. thank you kayo. Bitaw mga kadagkuan. Kadagkuan ka mong mga dagko. Kung magsuri-suroy mo, kita mga litawag daga, kung magsuri-suroy ta. Atong baw nun, Tasty Fish Cracker, o di ba Paulitos Macaroni Crunch. Kaya the best ka na niya. Gumugum, samtang maglakaw mo, mag-trails mo sa kabukiran, o gumugum po mo OBMI Special. O Diamond Yema Special. Nya ka mo mga bata, ay mo kalimot ha, inom kita og Don Pepe Tablia. Kay the best kay na sa ato ang panglawas ang Don Pepe Tablia. Nindot kay na imnon para nato nga mga bata, nga labi na mga estudyante. Inom yun mo na kay kondisyon kay mo sa inyong klase. O nya, the best yun kaya na sa mga tao ni Kuya ni Pipito, basta Toledo Kuya ni Pipito, Dodong GR Pipito, sinagsugboog sa tanang mga tao ni Ma'am Shen sa Bromwich PH din ha sa iyahang nasa Facebook Bromwich PH unya cleaning services. Salamat kay nimo diha Ma'am Shen. Unya salamat sa kayo sa tanang mga tao nimo nga imong gipagamit sa ato ang the best kayo nga said Panyawan Coffee Mix. Nindot kay nato imnon Ma'am Shen. Kung makainom atong mga trabahador ada kondisyon kayo mahuman ang ilang trabaho kung unsa ilang trabahoon sa mga balay ba o building unsa pa diha ang atong imnon ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Padyawan Coffee Mix. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karugad lawa. si Mercy Ate Pres. Ha? Mercy. Mercy. Katong mangungutang ba niya wag sila kadata taon. Yan nasuya sila sa diskarte siyang parikanot nga
Amo stuntman ba paligis-paligis nya Ah, mayroon oo. torta ilad-ilad Yung gyapon. babayad. Oh, nya narbay kausaan natin pres nga dito sa Manila napusilan na siya. Kadang budas ba ko diya taw-taw-taw kita mo kay CCTV sa iyang May gituyo. Oh, nga gituyo silong bitaw. Pero wala pati Ang kuyaw na dulyat kun madayunan. Mao ni ditabulon ni Ate Pres sa iyang bada. Na kuan yun. Suon mo Oh, siya. suod dasmanggan yun pag dasmanggan ang pabayad sir police bay ritaw na ni siya. Ay sa dahil ginakbayad na si Mrs. Sa ngano sa kadang gidrive niyang sakyanan gikardap man na. Kaditawhan na kardaper ni. Amo ani presyon usa babayad ni. Nangarna pa kaya. Oh, yo, parte pa itay yang bana taon lisod galisod. Luoy kayo. Mao ni yang pagayuag Ang resulta sig suon. problema. May to spring kuan niya iya kumpare kina na libunas hindi mo maigo. Kaubam sila si Patok, Ben Patok. Mao di ako problema mismo tinuon grabihan si Eddie pagkabangga. Unya karon sa omre na mo kinsa may bayad sa ang bubayad kang tagi sa kanang ikarnab na ito. Unsa man namong buhaton ani? Paliw tabagi ko ninyo. Unsa man kung kamoy pasultion mercy. Lisod kay na day mercy oy nya kinarnap gyud ang sakyanan tay lisura na. Ngano mang maom na inyong buhaton nga mga abilidad oy mga lisura. Pinangakot tag tubig kana. Oh, duwa tag lima-lima. Inday, ingna imong bana nga. Nikabot ang tanong. Unsay ko, trabaho lang yun. Trabaho taro ba? Taro ang trabaho. Itong giingon ni kuan sa to hakot og tubig. Ako tubig. Oo. Kwarta kaya da. Kwarta kayo. Oh, karon ang taro ron sa tubig at pres butang nimo 5 taro nya 2 ka taro kay mo silingay ka so G's kada bira. Bira kag Naaman kayo mo pa kahakot. oh, bira kag sa usa ka balay, napuo ka bira lang. Wala kayo. Oh. Gabriel manghakot tag tubig ni kartupan do. Mm. Di nindot nga buhat ba? Sinangay oy. Kanang Limag-lima descent, nga kanang kuan ba? Tinarong. Tinarog yun. Tinarong nga buhat. Bam, unsay imong konsultihan na bam? Diretso ta sa paambit ha, areta sa panultihon 12, versikulo 28. Ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang pagkadautan dalan paingon sa kamatayon. Karon, buhi pa mo? Buhi pa mo, ha? Kamo? Iwa man maigo. Ako, sa pagsugodan sa sugilanon, nasayop na siya Goliat. Nakasala na silang daan. So, ilan-ilan? Inumin ninyo, nga sa inyong gibuhat, kung ilingin na to sa balang kasulatan sa laing testamento o sa laing versikulo, the eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun. Kinada. Okay, bawo siya sa wapagani gibuhat ang kalibutan. Nakasala mo sa daan kato, nagmamahaw silang payslip o unsa pa to ID, unsa pa to? Oh, buhat sila kuan. Aron magkautang sila. Daanan sila sa daan at tugulyat. Daanan sila ng limbong. Limbong dito. Karon, ati nga sila nga isputing kaayos kanot nga muguwa, makabayad sa TV. Sila, sunod sa sila, acting sad sila. Karon, ang nakabangga diyang sakyanan, kinarnap o kawatan tong nagdahib. Patay sila. Sa ospital mo ron, wa maputuloy mong bukton or TL, dako mong bayranan kay vehicular accident. Unsa mo na ninyo nga gidako pa nila sakay ang nagsakay ang gisakay. Kanapir man bam. Ano nagidakop? Loy kayo. Ay. Ang kunalis, Ang iya pagutana bam, kung mubayad ba ang tagiya sa sakyanan? dili lagi nakabayan kay gikawat. Ilagi nakabayad ay. Yung labi naghibawaan nga ang inyong pagpaligis tinoyo. Tinuyo yun. Labi naghibawaan. Kinira bang kuan Goliat ka na malitan inyong tampo nga dili hibawaan nga ilan drama-drama lang silang paligis. Oo niya. Dili ba mo butong Ginoo na biya usay nga malibkas jud imong dila. Tinuod. Oo. Dili gyud mo motuyo nga palitan tuyo labi nag abogado imong kaistorya tuyok-tuyokon ka baya. Oo. Kadang ligsan mo. Oo. Nagpaligis mo. Oo. Nag-ingon ka gowa na. Sakpan ka na. Suwabi na ka. Oh. Mao nga hinulsuling inyong kuan inday no kay ari ka laing bahin sa kasulatan ari sa gipadayag ni ana ra ba nas Ginoong Hesus sa
Revelation 22 verse 12, di ana ra ba na siya nga, mubalik ako, magdako gasa, alang sumala sa imong binuhatan. Saan man ana, no? So ay ako nugang yung tagiya sa kanan, basik maluoy at ipres, mabayran sila. Oh, apan, og tuyok-tuyokon mong interview, bantayi ko ninyo nga, dili na nyo tinuyo ang pagpaligis. Mao gyud. May mantong hapon nga nados mo ko, Pedro, kay, Ngano man? natukan ko eh. Natukan. Natukan man ka. Ngano man? Salamat ang pinagating tuluman noon. Kung ako ang pasultihon.